Ah! Ah! Yo, so what's up guys, no? What's up? Sayo pa kayo sa buntag ron guys. Kung wala mo kabalo, alas 6 pa sa buntag ron. Like really, alas 6 pa yun. And ginaning oras late na ko. Eh balo mo nga no, like fuck shit. Guys, sa college, alas 6 inyong klase. Nakabalo mo say mas worse pa. Alas 6 pag yun sa gabi, mahuman. I mean, alas 6 sa hapon. Like from 6 a.m. to 6 p.m. Nadyo ko sa eskwelahan. And wait, kabalo mo say pinakalisod yung kayo guys. Kaya ito mag-vlogger kag sugod tapos ulawon ka. Kabalo ka nga, nung kag buang tanawon mag-vlog ka guys. Okay, una-una ako no bi. Gabaklay ang isa ka laki. Ako, una-una gabaklay ko. Gadalaw kami ra daghanig tao din na. Tan-awon bidug ka. Ang technique ni guys, baga di gagnaw. Like, baga di gagnaw. dapat wa kay pakialam. Kay kung magulaw-ulaw ka di juga ka video. Kabalo guys, gabaklay ko padlong crossing ko ni manakayan and hopefully makasakay unta ko kay padili ko malito gayo. Okay, fuck shit again guys. Late na ko. Naning orasa. Literally late na ko aning orasa guys. Isang orasa ko na alas 6 na. Oh sige guys ah. Unsa na ko orasa nakamata. Tayo yung tugnaw pa kayo. Di ba mura kog naligo? Yes, kaya basta ang buhok. Mo na life hacks guys. Life hacks. Kung di ka ganahan maligo tapos tugnaw kayo, sayon, bas-ar mong buhok. May makabalo ni mong mga classmate or pinsay mga tuan ng ligo ka or wala. Importante basa imong buhok at least fresh ka tanawon like me, di ba tanawon ako. Shout out sa bahay sa Loyo. Kablo ko nagsige na siya tanaw sa kuha kay nganong ga-video ko nung ko like mura di ko buwang tanawon to be honest. Pero ako ilabot. Basta nga ako maka-video ko kamo kung istorya dyan eh. Bahala ng mga tao ban dia. Importante buhi ta. Like really guys, hapit ako sa crossing and hopefully makasakay na kita. Padili kita malate kay kasabaan na po tas to maestro. Kay like kitong miagi. Kablo ka sa ko kalit. 1 hour late ko ah. Kay abi ng alas city yung klase din fuck shit alas 6 di ay. Taka maganahan ligos lighting ano eh. And really guys, gabi jud kay kami. Gabi jud kay kamingaw there guys. Gabi jud kay kamingaw. Late na ko din tanawa. Sa may sakyan ako diya. Bato. Ah, salamat. Emil. Ay, sa call, pwede mo na ako sa call. Balik sa ito call. Pwede na ako, nimitan akong pitakan ako. Tama. Nasa mo balay. So what's up guys no? Nalimutan ako akong pitaka. Wala ko ga-joke guys. Pitaka ko nalimutan. Morning ako. Nalimutan ako akong pitaka. Tapos ako. Mahaw ka? Oh. Namahaw juga ka. Gusto nakuha na ako kung taka guys. Pag itong antik. Hadlok. Salamat. Ayaw ba yung lang? Wala po problema, wala po si Jim. Salamat Nicole. Bangga sa Loyo guys. Bangga sa kanan. Tignan ka naman guys, yung mag-vlog nito guys. Kita dapat maulaw. Sulod o game yun. Singapon, masulo kong baga ni. Na. So na ako sulod sa MU guys and shit, late na ako. Mingaw pa kayo dyan ng eskwelahan no. Basta ko yung mingaw ah. Kabalo ko sa covered court na ako mga classmate dito kay ako lang siguro gitagad no. Magbuot mas lag malate ko kasi sala din ako nang sayo kay yung klase. Nikita ni guys pang vlogger ko guys. Baga di gagnaw dapat. Oh, gawin sa mo. Ha? No! God, please, no! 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 Ah, bago po yung naabot.